Kalimutan mo na yan. Sige, sige, maglibang. Huwag ka nang magpahibang. Dapat ay itawa lang. Wala na ko may intro. Hey guys, what's up? It's your boy Lowell. Kabalo ko nga, giningaw na muna ako kami sa maguhay pa akong last na vlog. Dili ba man tadugay, mga 3 months ago. Tapulan! Mag-vlog ko ron sa mga pauban, kilagay. Sa siya! Ako'y klase karong tataan. Ako pwede mag-skwela. Charagod. Pobrita. Since pobre man may, so like this video niya, subscribe for more videos para madato ko puhon guys. Sige, kita na lang ta sa next di ko katabi lagi ron. Kita na lang ta sa next destination. Kita na lang ta sa next destination. Boom! Now karon sa mga ginasal ko yung akong artista sa mga single din na siya guys, ready to mingle. So, Uy! Gago! namigang guys nga na nami karon kasakay sa one of the greatest invention of humankind, escalator. Kanang mga manok sa Jollibee ba, yung itawag chicken joy, kada gipang-ihaw mga lipay kay na sila. Talo mo ka ta. Kasi magulang ay mas gulang. KFC, Jollibee, or McDo. KFC. Kaya naman, wala raw. Kasi wala ra. Mas gulang man gud ang kuan. Ano man ba? McDo. Gabi-gabi dyan naman yan. Kaya naman, mas gulang ang McDo. Wala ra, trip ra na ako. Boom! Nisulod ra ko kay para mag-narrate. Basta siya na maglaag sa mall. Ato siya na woof, woof, woof. World of Fun. Kaya kung ato World of Fun, ato siya na siya na basket. Let's go back to them. Nga nakuan, circle man ang pizza niya, ano square ang box. Pitoso! Kanya gitawag kuan ba lemon square pero circle siya. Ano yung awa pang blackboard na greenboard? Ay bulungi lagi ang wala lagi. Kung manaka po, labay-labayan ra. Agi. Tagitan ra. Kaya kung wala pangitahon. 3 months na nagbiya ko. 3 months na ako sa girl. Lima sana. Ano dugayan pa? I am the one, the way your son don't need. Pero ka ng food court beso na kay basketball court beso na. Na player gud lang og pagkaon, daw nag food court. Tanga! Wale! I smell something. Food. Stay away. Gusto ko kayo. Perfect na. Kaya ito ito. Murag kita ra gud gipatoy-toyo kaniya. Pasensya na kung Musikan kay mo kwarta. Kalas ra kaya. We're going down. I'm going timber. Once you go black, you can never go back. Ayun ako sa because they really mean to me. Jogon, what ako? Anang sa tao man akong kalikoy uli tawag kay that was my first boyfriend. Nya, Ang bait mo kasi. Para sa broken hearted. para mabutan na mo. Fuckboy ng bayan. Kani ba horror man gud siya oh. Ay sadako dito, sorry. Asa. Jumanji, Oh, Jumanji. si Junisha. Nisha, si Manny. Kunyara ko bangitaw na. Ni kandila dere, managkot ha. Tambay lamtas ko na, Makdo. Tambay? Balita mo, karamel. Kanya-kanya.
Kanya-kanya mo bayad doy na mo yung mga kwarta. Ay, kunong, no stopping anytime. Gano na, oh. Piso na lang yun. Tinsun! Magsintabo na lang yung wala ko lamang tay. Dala, piso, dungan. Jolly, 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 be jolly, jolly. Boom! Gasakay na yung bicycle. Boom! Boom! Ay guys, nanamay ko rin sa capital na nakalagay sa shop. Miss? Okay, sir. You can sit here. Sir? Sir? No, sir. 3 miles from blood state. Muna itong ipatusok ko gluta. Yes. Ha? Ang bugas, oh. May pangbugas ka ni stick sim na kung siya wala. I am the one, the way your son don't need. Kasi nakapalos. Sa tanang mga gipagpatay na ako niya ganiya. Pwede na akong makapakaw ng dagang bata sa kadagan sa akong bugas. Ipaani na. Picture bunso. Picture. Let your body move to the music. Hey, hey, hey. Come on. Eternal Flame. Go, barbell. Sige, mamina. Close your eyes. Open your eyes. Close again. I don't want to close open. Do you understand? I don't understand. Am I only dreaming? Yes, you're dreaming. I am dreaming too. Close your eyes. Open your eyes. Ato ning ilok-ilok kay binariyan ato ning piso na. Wait forever. Mata ra ko na. Wanted ko, kuhan, yung Valentine's third wheel. Ako i-take picture ninyo. Oh, ako tik order. Basta baliktara ko ninyo pagka. Karon na siya. Ugma water. Wala na ko siya feelings. Karon na ugma wala na. Wala. Sensya na kung papatulugin. Ano ba ito yung horror na story? Sige. Horror ni siya. Bisag Valentine's. Kadulong-dulong na Valentine's. Kuhan siya ba ka ng, igot ko ka ng gabi ng hilamos ko ba? Hilamos, na salamin dala. Para hilamos ba ito niya? Kuhan ba? Salamin na to. So, hilamos. Pag makawala sa horror. Alam ko siya kalimot sa Eternal Flame. Moto kay hilamos ko niya, moto pag yangod na ako, pag tanan ako, na siya ikuyog lahi. Bisa may number tubig videohan dayon. Bisag mo CR kay vlog dayon. Yo! Yo! Pero na siya. Tunga. Rejected! Bye-bye! Kung sa diyang gibiyaan ako sa akong duha ko yung sige na lang ko biyaan eh. Pasensya na kung Anyways, marot akong vlog guys, bisag random. I hope nga nalingaw mo bisag taas to. Hit like kung giganahan mo sa akong vlog karon niya. Subscribe sa akong channel kung ganahan pa mo daghan nga videos. And this is your boy Lowell. And I'll see you guys next time. Peace out. Since ako raman dere.
Music Maestro.